MN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaki karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Mati City, Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Brendo. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Jen. Brando, Monit tinaw, Jen. Sa una pa lang, ganahan na kay ko nimo. Huwag karoon lang di ko na kay gan og sulti ini. Huwag manginaon tunta ko nga di ko niyo pakyason. nga nung malimod man ko. Ang tinuod, ganahan sa kunin mo, Bren. Kung mo na, imo na kong kisugot, Jen. Oh, Brando, uyab na ta. Salamat, Jen. Nga wag ko niyo pakyasa. Salamat ki kayo. Unsa man ning akong nadunggan nga balita, Brendo. Nga uyab naman ko numuan ng Gina. Oma, uyab namin, Gina. Ay nga nung kada man ang imong gipanguyapan. Ha? Kaya nga naman, Emma. Wa gyud ko makauyod ang nagkaliwata. Nga naman. Ang mga igsuon ana na ay mga kabit. Kung mao na imong maasawa, kuya og mga bit na. Uy, di na may tabo mo eh. Kay lahi na si Gina, ma. Buutan na siya. Na, ingna lang niya. Suway bitaw. Mao ba? Wala ko mauyon ni sa imong inahan. Ay. Oh, Jen. Nga sa ato pa, makigbuwag na ka na ako. Ha? Nga nung makigbuwag man ko nimo? Ganahan di kang ipadayon na to atong relasyon. Unya, wa ko magustuhin sa imong inahan. Jane, way labot si mama kung kinsa man akong gikugmaon. Maong bisag unsay may tabo, di ta magbuwag. Kay love ta kay ka. Salamat, Bren. I love you, Gina. I love you too, Brendo. Dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Unsa ka kung magninyo na lang ta? Ha? Ngano ding nagdali man ka, Bren? Di man sa ingon nga nagdali ko, Jane. Gusto lang ko ba nga magkabaton kong pamilya? O ano ba yata magkabata? Hinoon sad. Mao nga gusto kong magninyo na ta. Agad ako nimo. Kung kaya na ko nimong buhion, sige, magminyo ta. Di agi di bug-osa. Makigminyo naman hinoon ka ng babae nga wa ko makagusto. Ma, Day mahimo ba? Pasag din na lang ng imong anak. Dako naman ha. Nahibaw naman na siya kung unsay ang buhaton. Ah, parehas lamog ang mahag anak. Ay na, yahag. Alas sige pakigminyo ang bayhana. Kay dili gyud ko mutambog sa inyong kasal. Unsa man? Mupadayon gyud kas pagpakasal nako. Bisag supak ang imong inahan. sakto na ta sa edad, Jane. Maong mahimo ra ta nga magninyo nga kita ra. Unsa ka, Ben, kun mag-ipon lang una ta? Ha? Unsay mag-ipon ko? Unya na lang ta magpakasal kod. Mag-ipon lang una ta aron wa istorya. Musugot ka nga mag-ipon ra ta? Ngayon dili man nga uso naman na aron. Mag-ipon lang una ta aron wa ta istorya nga madungog. Aw, kung may mong gusto, sige. Mag-ipon ta. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Wa na ka regla, ha? O dong, Ibasig mabdos na ka day. ambot lang, dili ko sure dong. Palitin na lang hinuon kog pregnancy test di aron maklaro ni. O day, magpalit ko. Dong, positive. Yes! Mahimo na day kong amahanin ni. Day, ang pingi kinang imong gimabdos day, ha? Ako rin mo trabaho day sa mga liho kuno di Gisbay. Ang pingi lang kini imong gimabdos day. O dong,
Day, naunsa man ka, day? Sakit naman kaya akong tiyan, Dong. Lah, mga anak na tingali ka, day. Maura barong buwan ang imong paabot, day. Murag mga anak na tingali ko, Dong. Dali. Dadon ka lang ka sa ospital, day. Day, nga naman ang atong anak ha, nagilak man na. Hasol kay bataa, uy. Ipakaon na, dili pagid bukaon. O, pwede kita gibuhat din eh. Napay ang mga ati manunon pa kayo, ati-arti pa noon. Angel, kaon na diha. Napagilak-hilak diha. Dili man ko mukaon na lampuan. Uliyaw sa mayo ko'y pasodaan ni mo, nga umanisapi ni amahan ni mo. Oh, Gina, Nga naman, dili tinuod. O sa may permi ni mong ipasodaan na mo, di ba buwad man? pasensya na gud, day. Saan nga, hinay man kita sa balhabal ron. Dagan naman kayo mga motor gud. Mao gani nga makasapot kaayo. Kay wa patay tarong nga sodaan, di apagi anak ni mo nga nag-inarte pa gyud. Di gani ko makagwanta din mulayas man ko ba? Oh, day, Gina. Salamat itaw nga arang-arang akong kita ron sa pagpamasayro. Maliit pa na ron si Dejina ug ang mga bata kay magdakog lami sudan para nila. Dejina, mga anak, asa man mo? Dakoy gida nga lami nga para ninyo. Oh. Day. Oy. Ano pa? Oh, asa man si mama ninyo? Wa man lagi musugat ako. Wa man siya tinipa. Nilakaw man. Uy. Asa mo kuno sa paingon? Ambot lang. Dito ko sa kong amiga, uy. Si Bising. Nabot naman sa gikas Manila. Mao ba? Kuan de, Brendo. Manangin ko ni mo nga mato ko Manila. Ha? Magunsa magas Manila. Nagkinahanglan ko na og tawo ang iyang gitabahoan. Maumukuyog ko dito kay manarbaho ko. Di na mahimo uy. Imong biyaan din eh. Imong biyaan nga itong mga anak. Ay, naunsa ka man in taon, uy, Brendo? Magbinugo man ka? Oh, Trabaho na akong atuon dito. Dili pa ka na nga makatabang ko nimo sa atong kalisod. day. Kung imo kong biyaan din eh. Kinsa naman mo atiman sa itong mga anak. Nagko naman na, Brendo. Di naman na kinahanglan ati man nun. O gusa pa, mahimo naman niya mo na ibilin sa mong inahan ba? Basta, ay gusto pa ka ha. Dili ka mahimo largas Manila. Kami nga nag-biyahe oy. Ay, mapauli-una ko eh. Maghapit na lang kog sudan para sa bahay. Angel, Dodong, nausan mo? Oh, ganong naghilak man mo? Gibiyaan ming mama pa. Nilakaw ang inyong inahan? Opa. Dinagda siyang bag. Pag ingon siya mo ato siyang Manila kay dili ko na siya kaugwanta sa tong kalisod. Kinuo ko. Ibiyaan ka namin ni Gina. Gina, ganong gimubalik gibuhat na mo. Gano man, Gina! Noon, okay saya, parang walang hanggan. Sa kawadon, gibiyaan ko ni Gina og nilarga sa Manila. Og pila ka buwan ang nakalabay, akong nasayran nga may lain na siyang kaipon. Wa gyud masayop ang akong inahan sa iyang gituoan nga mahimong magbinuang si Gina nako. Og sa pagkakaron, padayon kong naningkamot aron mabuhi nako akong mga anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa Arimin. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Brendo nga taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit ko lang tanging sayo. Ang